bayan. Kini si Takya, akong amiga. Nako karon diri sa friends akong auntie. Kay manggupitay ko no ni bayan. Korean siya. Magpagupit ko. Bayan. Kitistingan nato ni barato ra daw ni diri bayan. Mas ito yung lugar. Ako ipakita bayan yung lugar. Sa kaon kay siya bayan. Datang kaayo ang mga trees. Pero mingo kay diri na lugar. Layo na siya sa ano, mga 30 to 45 minutes na siya sa ano. Pero okay kaya siya bayan. Gatagat lang ko. Wala pa siya ni gawas. Mag-ayo ta bayan. Wala pa man gyapon. Hello! Sige, kadungog. Nakadungog na ba yan? Pa-color ko ba yan? Kung naon natin na inside na doon kalabasan ang last na kong color last is ano sa ba? 13 years ago. So, naon natin ano yan? Sige na. Trip ko natin itong gawgalin sa simple ra kaayo narasay lang ang tugkangan basta nara dali ba yan